Chay! Chay! Behave lang ha. Luto ko Bisaya guys. Tapos siya ko lamas. Ano siya? Bisayang manok guys. Ako na siyang lutuon. Oh, halang-halang. Ginapaan. Ako ahos, tapos umbang. Ang bango-bango. Ay, gamit na. Kaya na natin ito guys. Ay, sambal ka. Tayo. So, ano sili guys, kanira guys, kay walain. Wala namin hino, kay pang harvest man, ang huwang hino. Gawilaw lang, amo tunghalang baka ni halang-halang gamay lang. Ano na guys, ito ang tuno. Sarap. Ito na siya guys. Very espresso pa siya. Naman po humidaan ko lang guys. Espresso pa. Guys, naluto na siya. Ready to eat na siya guys. Oh. Mura po gikan sa kuan guys no. Restaurant char lang. Muna na siya ako ang luto guys. Very simple lang. Gamay lang siya sabaw. Niya halang-halang ni siya gamay guys. Salamat sa pagtan